Bisan pa man kung walay kamot kining usa ka student editorial cartoonist, wala kinin himong babag aron maangkon ang kadaugan sa district ug division press conference sa Negros Occidental. Ibida nato ang iyang istorya sa report ni Marco Reggie Abelia. Gipanganak mang adunay kakuwangan sa lawas apan nanubra man sab sa creativity kining usa ka student journalist. Taliwa siyang kondisyon, siya lang naman ang nagkampiyon sa editorial cartooning sa District ug Division Press Conference niadtong May 16 ug May 19 sa Negros Occidental. Siya si Kim Guanzon, 16 anyos, usa ka grade 10 student gikan sa Bulanon Farm School sa Negros Occidental. Asoy ni Kim nga labing una niya kining higayon nga makasalmot sa school press conference ug wa niya damhang moabot sa regional press conference ug mo representar sa ilang division. Paagi niya kini aron mapadayag ang iyang pagpakabana sa mga isyu sa katilingban. Gikalipay sa student journalist human siya nag-viral. Dili na ko ma-explain ng gibate kanang makahilak dito ganiya kay first time na ako nga viral kaning obra man kog mga artwork the post niya kala na nag-viral ko first time na ko niya di pa kaya ko nga na ko ma-explain ng gibate. Samtang ang magtutudlo nga nagpost sa maong hulagway nga si Rene John Gasper o sa ka Filipino teacher kinsa nagfacilitate lang ni atong higayuna nakahuna-huna sa pagkuha og hulagway aron sa pagdasig sa ubang mga estudyante. Gusto ko lang paabot sa tanan ang si Kim isa ka inspirasyon how much more pagid kun si Kim maabot na national kag madaog pagid isa na dako nga inspirasyon para sa tanan nga may mga pansanan nga nagapadayon gyapon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. GMA Regional TV Live.